Hi guys, hi mga karabi, and welcome to my video. And for this video, ako lang i-share sa inyo nga murag sa panahon karon daghanay na disgrasya, daghanay mga case about aning disgrasya tungod sa iro, no, tungod sa ato ang kaning mga alaga nato nga iro. Kung pwede ato na gining pahigpit ang kaning batas nga kaning about sa mga iro nga kailangan gyud dili gyud nato pasagdan ang atong mga iro nga maglatagaw sa mga karsada, no? Ato gid kining kung pwede, kung di mo gusto nga higtan, pwede nga naamoy mga kulungan sa inyong panimalay para dito ra ninyo ibutang ang inyong mga iro, or pwede nga dito sa sulod sa inyong balay na pwede niyo hipuson ang inyong mga iro. Kay once nga kining inyong iro, kini inyong mga alaga nga iro maka disgrasya og usa ka tawo, or dili lang usa ka tawo, daghan ng tawo nga nadisgrasya tungod sa iro. So kailangan na gyud ni siya ipahigpit nga batas ni tungod kay daghay mga inosente nga mga tao nga makabuwasan nga unsa ni mawad-an og kinabuhi tungod lang sa iro, nga biskan unsa natog amping, kung ang iro di nato hawak ang iyang pag-amping, no? So wala gyud tay mahimo, way mahimo ang atong pag-amping